ninyo mga. Hey, ay, dili, dili. Kay cash to. Cash to ay. Kuya, basta. Ano yung balaya diri sir katong una na kung pag-ani nga walay tao diri. Mo ni katong Kini. bad account nimo nga kuan. Customer. Oh, mo ni diri sir. Nya, hiringi daw diha usig na ang unit diha kay bunlot to na to. Pang. Gahi man kakain ning customer. Usa may problema di. Bus, usa ba na lang niya? Ah, bayaran ko mo na bus. Usa ba na hoy? Bayaran mo na bus. Upat sa lang problema di. Daag yun sir. Na? Ano? Ona. Oh. Sige, biray na. Hey! Labong witaw. Wato kita ang tao dito, murag na may naglingkod-lingkod lang. Kaya ni mo ni? Kaya ra sir, kaya ra. Kaya ra. Tulak na to. Sige, sige. Wa man ka ni kabayad, pila ka bulan? Upat na kabulan ni sir, may bayad lagi. Sige, sige. Itulak lang ta ka ha. Oh, sige, sige. Oh. Pag una lang ito kamay. Sige. Una lang ito kamay. Isko ako man mo tong kuan bay. Kitsa man tuhanan ni, nihina may tulak ni mo. Oh no. Tulak bi. Pistim ning motor ni mo ay. Bulabog man tayo. Kahit kay mondar. Uy, unsa man ni? Ako man ni mo tong minay mo tulak ni. Sir boss, padugay kandar motor at boso. Ay mo magikuha ni ang motor. Alam mo ni sir kay upat ka bulan ni way bayad ba. Barguhon nga. Gitasa man ako ni. Ikasan nga upat ka bulan may bayad eh. Kabulan nga. Bago pa kayo kita nga bago pa kayo motora niyo. Pat kabulan? Ano Uy. bulan ba? Imong motor ba gahi ato mondar oy. Hey! Kinsa man ni mo ning customer? Oh, mo ni sir. Ako ning motor sir. Kinsa man na sila dira bay? Lah, mao man ang kolektor bay? Kaya awas di ko sige magpa kuan na ni ba, magpagawas-gawas kay. Kaya tigil na pangita naman ko nila. Kinsa man ang isa bay? Di taga legal mi sir. Bao na mo ning motor kay ikaw man ka si Dungski. Domske. Dungski dili ako si Dungski. Lah, taga legal man din. Tay na. Tago-tago na lang gyud ko ani. Parang iring na lang siguro ko diri. Meow. Uy. Unsa man day tungtura day nga scooter man to? Basta kaning ni motor, mao imong nakuha. Pagklaro ba kay layo ra ba kay nang area niya dili mao imong gikuha. Tanawa na imong listahan niya be. Sige ni mao baulawan ta ang trabaho nimo. Suri kay sir ha. Pataka lagi ko. Sorry, Lagi sir. tarong nga yung trabaho niya. Kuwan ba? Pataka kuha lagi. Unsa man ni nga. Bago Daw pa plate kaning number motor. daw. Kana to be chip na to. Sus di gid mao pandamay man ka eh. Yung saan na ron? Boss, sorry kay boss ha. Kay ka asa na yung ladongski boss? Dungski? Oh, Iyo ka diri na nagpuyo. Sa una boss, diri na yung balay sa una boss, pero meron akong anhi diri ah. Ikaw di po ka kumikir ato yung motor boss. oh. Kumikil man yun ko ato pero dapat tarong ko ninyo kuha ang motor dili kay pataka ra magbunlot. Kumikir Isa. ka ato boss. Wala ko pero wala ko labot ana kay kumikir ako ato. Di mo guna mo masakpan dito sa ilaha pirmi boss. Sa ilaha. Ang pangitaon din ninyo na si Dungski o Ikaw na libayad boss be. Kumikir man ka to, obligado man kay ka to bayad. Mabuang na may hinuon ng style hinuon na Kumikir ang ba ka? kabayad may hinuon taan ng style ni. Pilan pag sunod ba? Kumikir man dai pwede ra man gahapon ni siya mo bayad. Tawag gito ninyo si Dungski. Paninglo nimo na siya kung di makita si Dongski. Tawagin na lang to ninyo dili kay bunloto ninyo ng motor noon. Sa man yung balay na dayon niya ron. Asa na bet sa kan? Di ba la Pilipina ba to San Miguel? Huwag na malhin di ato sila sir. Malhin. Oh, Nya mo pasin na ta kay damay sorry kay sir. Sige, sige. So, boss, Damay sorry, ni boss. motor Kira, kahe kay kira. pandaro. Sorry kay sir, sorry kay sir. Oh, asa man na nimo dalon ng motor? uli lagi na ako balay ti kay naalaan ni nga kuan ba yung bargunon ba? Bargunon nga, cash man na. Diyos ko, hadato na to. Asa man ang mag
barkuhan na, ha? Tara sila tayo. Hoy! Kasi barkuhon? Barkuhon ninyo motor, ha? Nakabaga ba ninyo yung mga naw? Ma'am, wala man mo eh. Hoy! Barkuhon, hoy! Dili! Dili! Kay cash Sibat to! ka! Dili! Kay cash to! Ay! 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 Kuyawan ninyo! Kuya mo na kung may... Ya! Asa mo na ni mo dalon niya? Ay lagi, nalaan ni ba nga? Ay, sabay. Gulol ka mo, may.